Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Isok, giniingon. Nabadlis na sa pad ang atong kapalaran. Apan nga nung mapagan pa man ug mapasanginlan. Morning na hitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Day, digsisi iko nga di ta makaadto sa ilang fiesta. Ha? Nga naman, Sok? Naglain man akong kuan, akong lawas. Gilantad ka? Awa man, pero naglain gyud akong lawas eh. Tumarag tambal. Di lang kita mo adto day. Di mahimo, Sok. Nag-crave ba ako Spanish lechon? Dugay na ko nga nakakaunog tambos baboy ba ya? Unsa? Gahapon pagani ka nagluto humba nga lata. Unsa man gawin? Lahi man ng humba, lahi po ng lechon. Bay, Sok. O, kuhan ba? Mingaw maligasin niya, bay. Gamay ang bisita, bay. Oo. Dugaya sa nakukita ni mo, eh. Ay, gini sa maya kay niyamos mari ba? Okay, day. Dali mo, suhod mo rin, kaon mo rin. Dali na, day. Ganin na. Lamoy mo rin, lamoy. Sunda. Asa mo itong asawa, day, to ni mo? Ang asawa ni mo ba, asa? Ako, Sok, di ka mangita na ako. Diyan ako sa kusina. Ngi! Kahangol yung kaon ni ng asawa na ako, ay! Saka rin ito, ay! Hoy! Pinoy! Tawag na taday? Nga na, pagsiwan sa nako ang lechon kay gigutom ko. Uy! Bring house, day ka? Gani mo, etong palabig ka og tambog rin kung saan ang taon ka, uy. Pero tinabihan ni mong tambog ka, oh. Sa? Tanawa, oh. Maglisod mga kita na yatong katre gani. Taranduha. Maglisod mga kaglakaw. Sas? Bakang-bakang ka na gani. Kaon sa ko na kumatog. Isok tabang. Tabang, Sok. Sa mukha ni mo. Ay, naunsa ka. Ay, nga naman ka, day. Ay, tabang. Ha? Lisod ko ginawa. Tabang! Uy! Day! Condolence na Isok. Namatabang si ate ni mo, Apple. Ikay nakaingon nga nung sayong namatay ang akong anak. Lo, nga nga kumantaon ma, uy. Gituyo man ni mo nga pakadaw ni mo permig tamboks baboy ang imong asawa aron mabiyudo ka. Ma! Galog na ko ay gibasol, mamoy. Ako maginagsige pagong nga. Di sa pirmi mo ka, ulog tamboks baboy. Bida, badlong muna sa tuwa sa wahaw. Parang pasal-basal yung gano'n, tahon yun. Ha? Sa tubay? Ay. Di may patay sa asawa. Ay, nutsang. Siligil lang niya. Di, man, goodbye. Ako ko nila kaingon nga nung namatay og sayo nga akong asawa, bay.
Ako, bay, ako, bay, ako. Sok magod, no? Usap? Kag ako. Bagay na bay, bagay na tagduwa, dali. Ano ko? Bulo, dali. Kulay. Uy. Pauli na lang mo sa inyo, be, kay aron makapahuwal sa mana isok. Lubog kaayo siya. Bija. No sa ilo mo ate ni mo day apple. Ugma na. Ma, sugatak ko be kay bugatang akong gida. Day. Ma, Day, ako nalang tabang ni mo, day. ay, Ako salamat na lang, ni day. Isok Day, ha. Abi na, bay. Hi, Ines, mama. Ay, muadto ko na to sa sementeryo, doaw ni ate ni mo. Nga nung magkamuuban ni mama ni Isok? Ay, wala na lang ko, day. Uy, kay, di man, makasinabot anang mama ni mo. Suko, magyapon siya na ako, ang tudron, apple. Likay anang isok apol, ha? Bantay ka lang yun. Basig ikaw na sa'yo mamatay. Ha? Nga nugod taon mo, uy, naunsa mo Si mamog si apple, naglalis. Anong mamatay man? Wa ka lang makasabot sa lihok ni isok. Nga murag ikaw maiilis niya sa dapit sa namatay niyang asawa. La, Naunsa naman kinigid ikaw? akong ugangan, pataka lang duday. Basta, palayo ni isok, ha? Di ko gusto nga mamatay kag sayo kung ikay ipuli ni isok sa dapit sa namatay ni mong maguwang apol. Haba? Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Sagiin na lang na si mama ni Isok, uy. Almost 5 years na nga namatay si ate. Hatagan po ka higayon nga mangitag asawa kay batanon pabaya kang nabiyudo. May paka-apple kay, nakasabot pa ka na ako. Pero mong mama, wag yun. Suko gihapon siya na ako, eh. Kung ako'y pasulti yung isok, pag minyog balik. Ay, pangitag babae eh. Nga sa apple, oh. Lo. Sama. Sa'yo, sulti mo na ako. Sakto mo lolo eh. Sakto. Sakto ang lolo ni mo sa mga sawa. Parehas rabiyas lang itsura sa apple o sa mga sawa. Apple lamig ang apple. Ay, lain kay pre. Lain kay na pre, lain. Lain. Taunosa. So, guys, lain kay na kay manghud na sa kuwang namatay nga asawa. Lain kay na kung ato ko sa manghud. Ay, naunsa. yag ka naman ko naman. Di ba ka na, Bresok, ha? Unblad ako, with that. Uy, Apple. Nagmata pa magaday. Hubog na sad kanoy. Ha? Gipaapot ka nga mauli kay si mama gisapot. Itupad niya yung samurai nga naghigda siya. Uy. Iya ko nung iputol sa imong liog kung mauli ka. Mga paghinay lang no Isok ha. Huh? Ari lang una katug sa kong kwarto. Maayo kay wa makamatnon si mama nga nauli na ka. Day, I miss you, day. Kunain ka man karong ibutang ginawa, day. Natagi kong sign, day. Kung sugot ka ba nga, Kaluin magminyo niya, ko balik, day. Kimingaw siya ni ate. Day, mingaw kayo ni mo, day. I love you, day. I love you. Gikagus ko ni Noy Isok. Love you, day. Salamat, day. Day, I love you. Sa ko ni Noy Isok. Halak ko. Noy Isok. Alam gihapon, day. Noy Isok. Day. Day, I love you. Love ko ni mo. Lagi, love you, lagi, love you. Kaila ka kinsa ko, Noy. Kaila. Kilo ka na, Noy. Kaila kay ko. Isok ha. Noy Isok. Ay, nakasuksok. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Isok. Ma, may toyo ko ni mo. Mapahawa na kayo ng baya? Ma,
Kang Manoy Isok ug kang ate maning bay. Oh, limot ko da. Ma, importante nga akong isulti nimo. Unsa man na? Ngano importante man na? Paabuton usa nato si Lolo ni Isok. Unsa? Nganong paabuton pa man? Unsa man day na? Pastilan. Pasayloan ka ang tiguan. Nalit ko, ha? Nalit na ba ko? Ay, pa, unsa man ni? Ay, si Isok doon na isulti mo. Sige, nasok. Isok. Isa isok. Nga. Inasok. Unsa man na ba? Sulti na dayon, oy. Ma, magpakasal namin ni Apple. Daan pa ko! Nagbiga-biga kita pa! Giganahan man ko ninyo Isok sad Ay, ma. kapis ko! Ay, lami man ko nung nisok-sok. Ang kang isok. Hilom siya ka, oy! Pulos mo mga way lami! Ako'y i-walk out kanahan kong anak. Ya, pre. Pre. Nabdos na mga rapol. Mabdos. Sao man nga. Dili mo sugot mong gangan taon. Ay, bala na ni pre ko. Magpakasal gid ming Apple. Kana mo iso desisyon. Marugan ang kakuhan babae nga. Gipamabdosa niya. Tilawat ang apol, pre. Ha? Ayaw na pre. Mapatay kang mare. Isok, Apple, kay kamos mamangin Unsa lo? Misa ka sa dagong kahoy kay mag-ikog ko doon siya. Unsa Unsa lo? lo? Uy! Magpakamatay ko! Magpakamatay ko! Di ko makadawat ini! Ngandoan ako ka mga anak nga babae, gimong asawa, di mo isuka ka! Oh! Maghito ka! Oh, ayaw mo! Ayaw! Mayong pagminaw sa Lex Pinol. Human sa mong kasal ni Apple, nagubot og kadiyot oy kay ang akong ugangan maghikog manunta. Di man gid siya makadawat nako. Nangita magsamok ning akong ugangan oy. Pagkat kasama ang kaagi ni Isok, dinining tulumanon. What's the style? Nangitang samok i-style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.